Mayong adlaw mga kaigsunan ug mga suod natno ug mga tigpaminaw. Welcome na usab sa atong pinalanggang mga programa sa kahanginan. Din kita magatuki sa pulong sa Ginoo ug magatuon sa kamatuoran nga magahatag og kahayag sa atong espirituhanong kinabuhi. Ako ang inyong higala ug igsuon sa pagtuo dinhi sa istasyon Adventist Light Media Ministry and also sa ato Adventist World Radio 97.9 Light FM og nini atong programa na lukad diri sa inubulan sa Live Summits Oriental. Kini atong programa Mangandam Ta matag Domingo alas 3 pingon sa alas 4 sa hapon. Karon Agosto 17, 2025. You are once again tuned in to your favorite spiritual program and we hope that our lives will be grow in faith. This is your friend, teacher, companion, Tina Dahilan Sadora, inviting you to join me in this sacred hour of reflection. Our topic for today is entitled The Kingdom and Power of Satan, ang gingharian o ang gahom ni Satanas. O atong teksto karon maga-focus kita sa Mateo 12, versikulo 26. Mag-uban-uban na sab kita sa pagtuon karon sa lahi na usab nga importanteng topiko aron maandam kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat usab sa mga alawiton nga gihatag pagdahig sa Dios nining kahaponon. Akong gipasalamatan ang atong mga suking tigpaminaw nining atong programa Mangandam Ta. Mga pamumusta kaninyong tanan, hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo uban sa inyong mga pamilya ug minahal sa kinabuhi. Shout out di ay sa atong mga followers Gilbert Valmoria, Babasol from grade 11 Ponce, inubadan sa mga grade 11 students from Baliwagan National High School, specifically the Humanities and Social Sciences, yung students na nag-follow sa atong programa matag Domingo. Mayong hapon kaninyong tanan, kutob sa maabot nining programa Luzon, Visayas, Mindanao, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. So sa dili pa natusugdan ang atong topiko nining kahaponon, akong gihangyo kamo sa pagduko sa atong mga ulo aron sa pag-ampo. Ginoo nga labing gamhanan, salamat sa pribilehiyo sa pagtuon sa imong pulong karon. Hatagi kami og kahayag og pagsabot aron among masabtan ang mga plano sa kaaway ug ang among masaligan ang imong gahom. Pasaylua ang among mga sala. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsuunan, ang pagtuon sa Biblia, makita nato nga si Satanas adunay kagamhanan or kingdom. Giila kini mismo sa anak sa Dios kung ato siya makita sa Lucas 11, versikulo 18 o sa Mateo 12, versikulo 26. Ang yawa nga mao si Satanas, ang daan nga serpente, ang dragon, aduna siya gingharian. Giangko ni Satanas nga ang mga gingharian sa kalibutan iya kini sumala sa makita sa Lucas 4 versikulo 5 o 6. Gani bisan pa si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, iyang gitintal nga ihatag niya ang pagbulutan sa gingharian kung musimba lamang kini kaniya. Busa atong bantayan nga mismo gani ang Ginoo iyang gitintal unsa pa kita. Again, adunay tulo ka butang niining panahona nga iyang ginamiton sa pagtintal nga ni kanato. Una, mao ang atong tiyan. Usahay makalimot ta sa Dios kung pagkaon na ang hisgutan. Tuod kay usa kini ka biological needs or gikinahanglan sa atong lawas. Dili ta gusto magutman, busa gigamit ni Satanas ang iyang gahom kutob sa iyang maarangan aron matintal ang tao nga iyang pagatintalon pinaagi sa pagkaon. Ikaduha niyang gigamit mao ang pagbulutan sa kalibutan. Iyang gusto nga ipaambak, gigamit niya ang pulong sa Ginoo gani atong batayan. Tungod kay dili tanan nagagamit sa pulong sa Dios, iya sa Dios. Adunay bisan si Satanas nagagamit gihapon sa pulong sa Dios aron sa paghatag og tentasyon sa iyang mga anak. Iyang giignan si Jesus Christ nga ipaambak sa mao nga bukid, no? Kay aron ang mga manulunda magasakwang sa iyang mga tiil sumala sa mabasa sa Salmo 91 aron ang mga tiil dili mahapangdon sa bato.
Apan si Jesus wala magabuhat niini. Nga himuon nga tintalon or isukod ang gahom sa Dios pinaagi niini. Ug ang ikatulong nga gigamit ni Satanas mao ang pagbulutan sa kalibutan. Giignan niya si Jesus nga ang pagbulutan sa ihaan niya kang Jesus ang naputo sa kita lamang simbahan siya ni Jesus. Busa kay Jesus na ayaw tintala ang Panginoon Diyos. Busa kini pag-agiha giangko ni Satanas nga ang kalibutan iya busa atong bantayan kay basin unya malipat kita tungod sa gugma sa salapi, tungod sa gugma sa kalibutan ato unyang ibaylo ang gingharian nga iya sa Dios. Gitawag ni Jesus ang yawa nga mao ang prinsipe sa kalibutan ato makita sa Juan 12 bersikulo 31 o kapitulo 14 bersikulo 30. Siya ang prinsipe sa kalibutan na kung diin ang yawa nagbulutan karon hangtod diining panahona nga aduna pa siya panahon. Si Panginoon nga siya mao ang prinsipe sa gahom sa kahanginan makita nato sa Episo 2 bersikulo 2. Mga kaigsuunan, kung ang Biblia nagasulti nga adunay gingharian si Satanas, kinahanglan ba nato nga seryosohon kini? Oo. Kay kung dili nato masabtan ang iyang pamaagi, dili kita or dali kita mailan. Kay usahay ma-feel nato nga grasya kini sa Dios. Gani ang uban nagtaya og luto, nagtaya og masyaw. Pagkadaog nila yung salamat sa Dios. Gani dili kini ang Dios way nagbuot nga nakadaog siya masyaw. Apan gipasalamatan sa tao ang Dios kay feeling niya ang Dios may nagahatag niini. Ang kalibutan ang atong paninapi o atong pakabuhi ni kalibutan, it is not lottery. No, dili lang kay magpusta ta ana aron makadaog gigasyaan ta sa Ginoo. Nagpusta og manok unya kay nakadaog iya sa Ginoo. No, iya kini ni Satanas. Apan atong gifeel nga iya sa Dios tungod kay pabor man kini kanato. Nations are often influenced by Satan. Mga nasud naggubat kutob sa laing nasud tungod kay mao kini ang gusto ni Satanas. Makita nato sa Daniel 7 ug Revelation 12 ug 16. Nagpapakita nga ang mga nasud usahay nagabuhat sa kabubuton sa kaaway. Gani kung ang lideres nining maong nasud masudlan, mahimo nga agent ni Satan, dili maayo ang iyang ipahimo sa iyang sakupan. Busa magbantay og atong iampo ang mga tawo nga nagdumala sa atong nasud. Tungod kay kini sila kasagaran mao'y gamito ni Satanas aron sa pagsakop sa tibuok nga nasakupan ni ining nasud. Sa Juan 8 bersikulo 44 nag-ingon nga ang dili anak sa Dios mao ang anak or anak sa amahan nga dautan. So duha lang kagingharian ang naa niini. Gani duha ka amahan ang anaa ang tao. Sa mga bakakon ang ilang amahan mao ang yawa. Sa mga maayo o sa mga matinumanon ang ilang amahan mao ang Dios. Busa karon gitagaan kita og oportunidad sa pagpili kung unsa atong pilion. Gusto ba ta nga ang kunon nga mao anak sa Dios? Busa atong buhaton ang iyang kabubuton. Nagingon dinhi nga dili tanan nagasangpit Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa iyang amahan dito sa langit. Buot ipasabot nga kun nasupak sa kabubuton sa Dios ang atong gipangbuhat, ang atong amahan mao ang yawa. Busa nining paagiha atong tan-awon o sisihon ang atong mga gipambuhat kung kini subay pa sa kabubuton sa Dios. Kay kung kini dili na subay sa kabubuton sa Dios, iya kini kabubuton sa yawa. Busa atong gikinahanglan nga mag-ampo kita matag adlaw, matag segundo, matag minuto, matag oras sa atong mga kinabuhi, atong isentro ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Sa bug-os nga kasing-kasing, buti pasabot walay tunga-tunga. Dili 1/4, dili 1/2, kung dili tibuok na ito nga kasing-kasing, ato ihalad na ito sa Diyos, ato ihatag na ito sa Diyos, na kung diin, kini mao'y dominar sa itong mga kinabuhi. Kaya dili na buhaton, kung magduha-duha kita, dili unya kita tawgon nga mga anak sa Diyos.
bisan sa karon makita nato ang kagubot, kasamok ug paglapas sa balaod sa Dios. Kini dili aksidente, naay gahom nga nagpalihok niini. So kung atong sundon ang balaan nga espiritu, ang atong mabuhat kabubuton sa Dios ug mahimo kita nga ahinti sa Dios. Apan kun ang gusto ni Satanas may atong buhaton, nan kita naghimo nga ahinti ni Satanas ug ang espiritu ni Satanas mao'y magadominar kanato. Karon atong tan-awon kung giunsa ni Satanas pag-angkon ug pag-maintain sa iyang gingharian dinhi sa yuta. How Satan got possession of the world. Number 1, pinaagi sa bakak, panlimbong o default. Kini nga pamaagi nag-ingon siya ang amahan sa tanan nga mga bakakon mao ang yawa, sumala sa kung gisulti sa unahan. Busa ang tanan nga mga bakakon sa mga prank-prank, mga joke-joke, ang iyan ni Satanas nga mga buhat. Gani dili ikalipay sa espiritu sa Dios kung kita mahimong mga bakakon. Sa diha nga atong unang mga ginikanan misugot sa iyang pagdaog, ilang gihatag ang ilang gingharian ngadto kaniya. Sumala sa makita nato sa Genesis 3 ug sa Roma 6:16. Atong palabihon ang Dios ug dili ang yawa. Atong makita nga kini iya sa yawa kun kini dili iya kabubuton sa Dios. How Satan maintain his power. Pinaagi sa mga anak sa pagdudang ug sa mga ulipon sa sala. Makita nato sa Hebrehanon 3:12 ug sa Revelation 21 verse 8. Gigamit niya ang mga tao aron ipadayon ang iyang buhat. Lucas 15 bersikulo 11 paingon sa 16. Busa magbantay kita mga kaigsunan nga dili kita malingla sa matag karon ug unya atong susihon ang mga pulong atong gipangsulti, atong susihon ang mga buhat nga atong gipangbuhat kun kinsa kini tag-iya. Kay kun dili nato kini bantayan, basin unya may tugbawa kita sa kadautan o mahimo kita nga ahinti nga iya sa yawa. Anyone who yields to Satan become part of his kingdom. Nahimo silang bihag sa iyang kabubuton. Pakita nato sa 2 Timoteo 2 bersikulo 26. Bisag kinsa nga maghimo sa kabubuton ni Satanas, may sakop kini sa iyang gingharian dinhi sa yuta o bisan pa unya sa umalabot. Mga igsoon, kita na tao aron mahimong gawas nun, apan daghan ang napriso sa sala. Sugiro nato ang gamay nga istorya. Isip usa ka sundalo sa gera. Kung mo desisyon ka nga surrender sa kontra, imong giila nga siya ang imong amo. Mauusap ng espirituhanong kinabuhi. Kung atong isurrender ang atong kasing-kasing sa sala, automatic nga kita iya siging harian sa kaaway. Kinsa ba ang wala masayod nga siya makasala? Kinsa karon ang wala nasayod nga ang iyang gibuhat sala? Sa pagbuhat nato sa ingon nga atong manasayran nga kini sala, atong gisurrender ang atong kaugalingon ug atong giila nga si Satanas mao'y atong amo. Ug sa diha nga ang atong gihimo maayo, kini atong giila nga ang Dios nga magbubuhat sa kalibutan, atong gihimo ang iyang kabubuton, buti pasabot siya ang atong amo. The mark of Satan's kingdom, unsa man ang marka sa gingharian ni Satanas. Number 1, giingon dinhi sa Lucas 22 bersikulo 23 ug sa Episo 5 bersikulo 11 nga ang gingharian ni Satanas puno sa kangitngit. Puno sa kangitngit, buti pasabot walay kahayag niini. Walay maayo nga gihimo niini. Busa ato nakita matag karon unya kung unsa ang kalibutan. Nganong lisod kaayo ang mga tao nga dili mamalikas. Nganong lisod kaayo ang mga tao nga magpuyo nga walay kawatan. Nganong lisod kaay karon ang maningkamot nga walay limbungan. Nganong lisod kaay karon ang patas nga desisyon sa kinabuhi. Patas nga paninapi, patas sa trabaho o sa tanang butang, puno sa kangitngit. Makita nato mga kaigsunan matag karon unya, grabe ang gahom ni Satanas. Gani bisan sa gamayng bata, dili pa kabalo musulti, pero kabalo na mamalikas. Ato man siguro nang nadungog sa atong matag silingan, no? Atong mga kinabuhi, atong palibot.
Nga bisan ang gamayng bata nga di pa pakalitok sa ngalan sa Ginoo, di pa pakalitok mismo sa ilang ngalan, di pa kailaon sa ngalan, pero kabalo na usangpit sa yawa. Tungod kay mismo ang mga ginikanan pamalikas. Mga ginikanan, ato kinitulubagon, atong batayan nga ang mga kabataan nga wala pay buot, ato kini nga tulubagon kung kini sila may tumpawak sa kadautan. Sama da nga ato silang gihatag ngadto kan Satanas. O bisan kita mismo nga mga ginikanan, bantayanan, tungod kay kita mao ang modelo sa atong mga anak. Kung akong tan-awon, bisan pa ka ng mga tao nga way buot, no? Ato makita, pero kabalo na magpinaras. Sala kini siya sa environment. Doon ay mga tao nga tudluan sila unsaong pagpanigarilyo. Bantayan nato. Kato mga tao nga nagtudlo kanila sa pagpanigarilyo, kini sila mo magpasaan sa mga tao wala kay mo. So natudluan sa Pinas. Na unya natudluan nila sa pagkamin sa mga tao sa o ahente sa kung kay pili mga tao pili na sa maayo. Apan ang ilang ipangbuhat nag-iwan ang Diyos, mahibaan ito ang kahoy, pinaagi sa iyang bunga. Kung ang ilang gibuhat, paniwas sa gusto, napabuhaton sa Diyos, isa ahente sa Satanas. Nagpakita og lain nga dagway aron mailad. Kita nato ang marka ni Satanas, ang marka sa gingharian ni Satanas, nagapakita og lain nga dagway aron mangilad. Sumala sa 2 Corinto 11, versikulo 13 ug 14. Buot ipasabot nga kadtong mga tao nga feeling nato maayo buutan apan for example ato nakita nga dunay mga tao nga nangabit nganuman nangabit tungod kay nakita nila nga buutan kayo ang kabit no nagkadugay sila sa kabit ganon buutan paminawon apan makita nato nga kini siya ahente ni Satanas tungod kay maimpirno man ang mga tao nga magpuyo-puyo sa ilang kabit. Busa karon palangdaan kadtong mga tao nga nag-engage og pagpangabit palihog biyain ninyo tungod kay bisan pa unsa na sila kabuutan usa na siya kaahente ni Satanas aron pagabungkagon ang pamilya nga dunay pamilya. Ang gingharian sa Satanas nagsulob og panapton sa karnero apan lubo di ay makita nato sa Mateo 7 bersikulo 15. Again, daghan kay mga buutan kay nga tawo tan-awon, no? Apan atong tan-awon nga kini sila makalaglag sa atong kalag. Wala kanila ang kamatuoran, busa dili siya iya sa Dios. Kay ang iya sa Dios dili man mulaglag sa espiritu o sa kalag. Kung naglipat-lipat ni sila, mga bakako ni sila, buti pasabot kini sila dili iya sa Dios. Naapadri ang marka ni Satanas katong nagbatok sa balaod sa Dios. Sumala sa Roma 8 bersikulo 6 ug 7. Dunay mga tao nga dili nagatuo, may tungod sa balaod or may tungod sa iya sa Dios nga balaod. Ila nang gidinay ang balaod, but pasabot niini nga sila dili na iya sa Dios. Adunay nagtakuban, no nag-ingon nagtakuban nga karnero apan lubo di ay nganuman may tumpawak unya sa pagpakasala ang mga tao nga mutuman kanila. Sunod nga marka ni Satanas, puno sa pagpasigarbo o pagpahitaas or mapahitason. Isaias 14 bersikulo 12 ug 14. Ang iyang ahente ni Satanas mga hambugiro nganuman ang ilang papa nga mao ang yawa hambugiro usab. Sumala gusto niya nga simbahon siya sa Dios. Imbes nga ang Dios ang iyang magbubuhat, gusto niya nga siya simbahon. Ingon usab niini ang mga ahente ni Satanas nga gusto nila nga sila ang simbahon inay nga ang Dios unta mao'y simbahon sa tao. Naghimo sa pagpatay o panimalus. Sumala sa 1:8 bersikulo 44 o 1 Pedro 5 bersikulo 8. Naghimo sa pagpatay o pagpanimalus. Nag-ingon ang Dios, iya ang pagpanimalus. Busa katong nasakitan ta. Normal nga nasakitan ta nga doon natay mga kasing-kasing. Apan atong siguruhon nga dili ta manimalus. Ug hangtod diini ang pagpatay. Dili lamang ang pagpatay gikuha nato ang iyang kinabuhi, kundi bisan pa ang atong pagpanlibak, ato siyang ipatay hinay-hinay
Nga naman, kanang mga bully, ato na siya gipatay, hinay-hinay. Nga naman, kay ang pagbully, makasakit ni siya, makastress sa tao nga gibully. Busa, makita sa tao nga murag wala na makoy pulos ani, di ba? So, panahon gani nga, ma-feel sa tao nga wala na siya pulos, buti pa sa ana, nga ato siyang hinay-hinay pagpatay. Busa ang naghimos sa ingon, kanang mga libak-libak, mga buli-buli, ato makita mga kaigsuunan. Nga ang pagbuli nato sa atong isig katawo, dili na maayo, especially if ang atong nakita ang iyang physical appearance, atong tan-awon, nga ang physical appearance sa usa ka tawo dili kita ang naghimo niini. Busa atong gipasagpalahan ang Dios sa diha nga ato siyang libak-libak or ato siyang gibuli. Kung ato na siyang libakon, sample, inyo ko nakita, lahi din na siya dalunggan, sahod yung dalunggan, okay lang na siya kung mature ang tao. No? Pareha sa ato, maybe, pareha sa ako, tigwang naman ko. So, kung ignon ko ninyo nga, kung dalunggan salod maging tinuod, so dili na ko anak masuko, nga naman, nakaila naman ko sa akong kaugalingon. But what if, katong mga tao nga sensitibo, lain-lain mo tag-level, lain-lain tag-level sa tawag atong mga antos nga mga bully. Busa, dili maayo. Nga naman, atong gisaway ang mga buta. For example, buta. Wala ba ta nasayod? Nga sa usa lang kapag tuslok sa atong mata, natuslok ta sa kagingking o sa badiha, mahimo na sa tang buta. So, busa, dili na to paggahom. Kay kana siya mga butanga ang pagka-bullying or kanang pagpanaway, no? Usan siya kamarka sa gingharian nga iya ni Satanas. Atong utruhon, ang iyang gingharian ni Satanas puno sa kangitngit, meaning walay maayo niini. Nagpakita og laing dagway aron mailad. Ano mga mangingilad, no? Mga kasagara mangingilad, limbungan, kasagara sila bakakon, no? Sigigsaad unya dili magbayad. For example, inan kana nangutang, unya nagsaad ka unya dili magbayad, pangilad na siya. Iya na siya gingharian ni Satanas. Nagsulub og panakton sa karniro apan lubo di ay nagbatok sa balaod sa Dios. Dili nila ilhon ang balaod sa Dios. Nganuman, alam kanila kini usa ka wala na, ignonoy wala na atong nauna-naon mga kaigsuunan. Nga ang kabubuton ang balaod sa Dios, matapos na lang ang langit ug ang yuta, hantod sa ikaduhang langit ang balaod sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Puno sa pagpasigarbo o pagpahitason, pagka mapahitason, no? Naghimo sa pagpatay o panimalos. Kung makita nato ang mga timailhan sa kalibutan, nga ingon ani, kay balo kita na nailaing gahom nga nagalihok niini. Masayran din nato nga kini siya usa ka gahom ni Satanas. Mga igsuon, the doom foretold in Eden. In Genesis 3 verse 15, ang unang saad sa manluluwas. Sa diha nga nakasala ang tao, gisaaran tag manluluwas. Diba si Adan ug si Eva sa diha nga nakasala sila? Unsa ilang gihimo? Naghimo sila og sinina nga dahon gikan sa mga